Kay nganlan nga mag-live na sad ko. Haron nga mudaghan pa jud og samot ang salig sa mga tao diri nako tungod aning among mayoron sa amo ang syudad. Kagarabi og korupsyon nga turay na hibaw. Karon kang mayura ka. Ako gini siyang kinudon kay nganlan nga barugante ang akong mga katawan diri sa barangay. Kay Kapitan Gugo, Kapitan Togsok. Ay kun na mayor. Karon i-play ko na ni. O karon mga guys, nag-live masad ko para nga tanang katungwa mahibawong mga tao na ako nga sakop diri sa amo ang barangay nga kiniday nga atong syudad dili dapita. Usa nga leader ng kanang atong mayor pagdiday dakwa o gikurap sa ato ang kuwarta sa gobyerno. Kisa may tag-iya na mga guys, di ba kita dapat makahimot na mga guys kay kana siya ato ra na siyang gisweldoan og boto na unahon. Oh, saman mga guys. Nya karon mga guys. Doon sa ni mayura. Ha? Kanang iyang gipagawason na statement nga 20 million iyang gipirmahan. Asa na nagagi ang kwarta nga iyang gipirmahan dito ang pagpatuli ra. Pagpatuli ra. 20 million? Pwede ram gani pasaka nagbiyabas mga goy. Unya pakon, na may pakang-pakang sa una. Mauna karon ug kinsa katong mga followers nako di ha. Nga nakahibaw ni akong live ron. Tabangi ko ninyo. Ato ni siyang nagaang hostesya kining kwarta nga dapat para sa tuwa. Kapitan ko, maglaban jud ko sa ako ang mga katawhan diri. Kanang nakapisot lang aging mayura. Ato nang patuloy kong may mo. Ha! Kay ganlan. Matuga na ginagkwarta ha. Kay garapi kang anong kwarta ha. Karon, anak ko kong project. Ipatawag ko sa among mayor diri sa among syudad. Kaya si Tatay Pisok. Kay kuno, ipapatay niya ang among kapitan na si Tutong Tugsok. Ha! Di ka na si Kapitan Tutong Tugsok. Mao'y nagbulgar o nagbisto sa tanan niya nga mga napaldo o baka sikreto nga budget diri sa among syudad. Mauna, ultimo kuno sa pagpatuli, gibadgetan na og 20 million sa among syudad tungod sa pagkapisot ani among mayor. Matay. Makuha mo sa naing tao na budgeta in tao ning ipirmahan sa among mayor. 20 million? Na, kung hinuon na karon ang hinungdan nga i-live siya sa among kapitan nga si Tutong Tugsok. Tungod sa iyang mga napaldo nga mga sikreto sa tanang mga budget. Yan pati nagkuha, lapas pa kayo sa iyang budget ni Barnes sa mga budget sa among munisipyo. Oo nga karon. Ipapatay man niya ang among kapitan. Pero, saan sa do? Na ako aming trabaho ang pagpatay sa siya akong bayaran. Mapugos kong kablit na akong armas. Kaya maumay akong trabaho. Pero bahala na. Kaya maumay akong trabaho. Makiismihan sa ako siya. Kaya kung pila ganun iyang budget, o di, siyempre, trabaho ko man eh. O di, tingkok na kapitan ha. Anugo lang kayo. Pero, pinahanglan yun nga ako masuta. Kung usagin ang tinuod nilang duha. Kaya tungod kay kana si kapitan, nagbulgar mas tinuod nga mga sikreto ani mo mayor. Ang paminaw sa ako sa mayor. Pero hatag isig sa kong budget. Siyempre, tingkok siya niya ako ang armas. Nadugay mo sa mayor. Sa kaon kita siya. Ato ko sinahan. Ito kasi dito. Magsiglig live. Ayun, para i-listo niya. Ako pagpangurap. Ako ang mayor ko. Katungod ako ang pagpangurap. Katungod ako ang pagpagawas. Dagko kay budget. Iyan, kalagutan ako ron. Kay dili na mayo ang iyan buhat. Iyan ang gibulgar ang personal nako nga tinaguan. Ug karon mga guys, aron ni gid atong mahibaw-an ang iyang tinaguan nga ang 20 million wa gyud mulutaw kay hangtod karon wa pagyapon na siya magpatuli. Mao na akong gikalagutan. Ayo. Oy, may hapon dia kap. May hapon. Baskulado kay niglawas. Di ka tao ni Tatay Pisot. Di ka tao. Mayor, oy. Sam tao ka. Ako mahimo kong tao ka. Kuan nga ako driver ko kap. Na may nabiling kong bagod kap sa pagpangkayo na ko. Ako ay turnover mo kap. Kana mo na ako ang ikingan lang sa mga tao diri na itubukan. May mawagtang, may mabilin. Ito over yun ako. Pwede naman na mo ito over dito sa mga pulik. Anong nga magandang live kap ka?
Pwerte man ang lamok diri napita. Pagsupak kay ako mo'y kapitan, ni ikaw driver ka si Kad. Wa man gani ko magsupak-supak ana atong mayor. Nagkaghan kay naghimo nga wa gid siya musulti sa mga tao. Ang iyang nahimo ang pagpangurakot ra. Ha? Ang mao na karon kap nga ako nagtamo jud ko sa imong patakaran nga kung naagay ko makit-an nga bag kung sa diha kwan. Ako giton over mo. Oh, sige ako sa tanaw na yawit ko cellphone. Sige Ana sige. kay aron atubang ko ani og Para makita para makita po. Matay. Naa man din ni mga cellphone. Nakap na pagi kwarta na kap. Na pagi kwarta. Ay May kwarta tanaw na to. Andi rin Wala dapita. tabako na kap. Ako na tabako. Tabako na nimo. Na diri kwarta na kap. Imuha din yung bag. Dili oy. Nakita na ko. Kwarta pa humot sa kwaryaw. Matay paminaw ko babae tag-iya ani kay namay pahumot. Napagay eyeglass. Kay tanaw ko murag taga sityo. Buto mga ano? Kasi tubuto. Bantog ra kanay mo na murag loso. Kining kwartaha daghan ra ba? Ubay. Eyeglassan mo kapoy. Mamo sa tangkuan mo nga. Abi pa lang kay. Sige. Ay taga tanig problem. Taga tanig kasulbaran ni problema. Ya, Oh, salamat, di ra Kap. mga guys, sige uli ang bag. Ay cellphone ay kwarta. Sigurado ko, makarong taon, doon na ni ibalik sa Facebook. Nga na, ay, kapitan, one ay sabak ay social media. Yor! Kasulti ka. Gigiutang nimo ang imong gisogo. Ako ni bayad ko dito. Ang ginasan pa nila sa kanain, pwede mo ba na istoryahon? Pwede tinga pahinan sa 20 million na kung gikurap. Nabayad na ko.